Ang atong salmo nag-ingon, sa kanunay awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Lingi ay mong tupad ing naunsay kaayuhan nga imong nadawat gahapon. Na. Kay kaning pulong nga sa kanunay pasabot kada adlaw naagi tay madawat nga kaayuhan. Usahay lang nagsubra ang atong pangandoy sa ubang mga kaayuhan nga ato ng kaugalingong gusto, pero dili na nato makita nga naa gid ay kaayuhan nga gihatag ang Ginoo kada gid adlaw. Katingalahan pagyud kaayo ang ubang kaayuhan. Kana lang makatuog ka. Di ba maayo man ang makatuog, no? Nakapasalamat ka inig mata nimo. Congratulations. Yawa ka maghuna-huna. Kinsa may nagatiman nimo samtang natuog ka. Kinsa may naghatag og lihok sa imong heart, nag-circulate imong dugo, nag-function imong lungs. Kinsay gahimo ana? Tao? Imong bana, imong asawa, imong ginikanan. Wow, nangatuog sa to sila. Nya usahay ang ato ra gyud hunahuna, Ginoo, ang akong utang, Ginoo, ang akong bayronon, Ginoo, ang tuition sa akong mga anak, Ginoo, ang akong sakit nganong wa pa man ni maayo. Kutob ra kita diha. Nya di ta kapasalamat pinaagi sa pag-awit sa kinasing-kasing sa mga kaayuhan nga gihatag sa Ginoo. Mo nay nahitabo diri sa unang pagbasa, ang mga tao gusto gid silang naa sila'y hari. Nya si Samuel ingon siya dili palagi gusto ang Ginoo nga butangan mog hari. Mo gusto gid mig hari, gusto ming maparihaan ang ubang mga kuan diha nasod nga naay hari. Giingnang Samuel, mamugos gani mong pangayog hari, mauni mo hatag ninyog daghang kasakit, himuon mong ulipon, pahimuslan mo, kuhaon niya ang inyong mga abot, ang inyong mga income, hasta inyong mga anak, himuong ulipon. Ingon sila, bahala na, basta na alangkin may hari. Di ba naman na yung anak, no? Ayaw sag panguyab day, kay high school pa ka. Bahala na, basta na uyab, unahan ko na uyab, wapo kasway na uyab, ngina uyab. Di palagi gusto ang Ginoo nga manguyab ka, kay danghag pa kay kagnaong. Nindot ko na ako'y uyab, makauyab itag manuyupay, hindi, luspad lagi. Di ka mo luspad nga, wa manay break ang manuyupay. Kauyab itag palahubog kay tanan, nabuntis wa katiwas, hilak-hilak ano tugot manis Ginoo nga gitagaan kong uyab nga ingunani, tagaag uyab ingunani ikaw may namugos. Karon unsaon man nato pagsiguro nga ang Ginoo gusto na gyud nga mao ni mahitabo nimo. Unsaon man kanus aman ta makasiguro nga ang Ginoo gusto nga naatay hari, nga ang Ginoo gusto nga maoni ang atong buhaton. Hibaw mo? Gitawag ni siya og discernment of the will of God. Discernment, ang pagtino sa kabubuton sa Ginoo. Samot na mong wakasabutan ang pagtino. Unsa man ang pagtino, pagsiguro, munay gaan-gaan nga term, ang pagsiguro nga mauna ni ang kabubuton sa Ginoo. Kibaw mo? Kibaw? Ako galisod sa kuan pero kami gitudluan man mi ana kay didto lagi mi sa seminaryo, amo man ginang sigurohon nga gitawag mis Ginoo aning among bukasyon, kay kun di katawgon sa Ginoo aning bukasyon sa pagkapari, maordinahan ta, magsige ra kitag pangandoy nga maminyo unta. Mao na karon anay mga proposal nga kinahanglang himuong optional ang silibasi
namong mga Katoliko, Roman Catholic priests. Himuon ng optional. Na nigimok na sana ako, estudyante pa ko seminaryo, diha na sanang maong isyo ng mga proposal niya karon gi-propose na san. Sige kog hikap sa kong hawak kasakit na basta hawak na ako og pananglitag ma-optional nya naagi mo tubay nako. Kaya pa ba kaha? Nagalisod naman ko magsige naman kog tuyhad-tuyhad iniglakaw nako pastilan wa man sa nay kapuslanan sa akong side wala nay kapuslanan tingali ning optional silibasi ay kay mura mag sa isinta na ana. Pero naay gasigig propose ana. Kinsa man ang gasigig propose ang kanabang taong wa gyud ka pamalandong, wa gyud ka siguro nga himuon baka kong Roman Catholic priests or dili. Ana, kung gusto kang magminyo dito ka sa laing sikta, malangit ra mangyapon ka. Anglican adto ka sa kaning Orthodox. Gusto ka anak ka sa Aglipay o guban pang mga relihiyon nga makapalangit mangyapon na. Discern well. O gani ka sa Roman Catholic Church, o di man magminyo, siguro nga. Di ka gustong magminyo. Ako sa una, ako magitong gibuwagan akong uyab. Nakaroon noon, na musod maginasunahon na may pagwa, kumudayon din hida. Man sad. Pero unsaon man pagsiguro, nga mao ni gustos Ginoo mosalig ta sa atong pagtuo. Una, balansihon gyud ang tulo ka gitawag man ninako og kaniwa kaning atong kamera naman ay tulo ka tiil no, gitawag nag triad, mag-camping misona, maghimo gani kag mga kanang butanganan, lungagan, uban pa, himo kag triad, sugang, sinugang. Mo na ang ato sang Holy Trinity, tulo sad sila kabuok, the triad of persons. Kay naagi diha ang kalig-on basta magkasinabot ning tulo. Mao bitan ang inig alsa natog butang. 1, 2, 3 lagi na kotob. Hasta inig picture. 1, 2, 3, smile. Ana. Kay importante kay nang tulo. O para nako do natay tulo ka tawgon ba ni natog faculty or aspeto sa atong pagkatao nga maoy mohatag nato o kanabang inspiration to act nga molihok ta tungod aning tulo. Unsa man ning tulo? Ang atong rason, ang atong emosyon o ang atong pagtuo. So faith, reason, and emotion. Kinahanglan magbalanse ni sila. Mag-agree na ganing tulo ang imong pagbati, ang imong rason o ang imong pagtuo, magka-sinabot na gina sila. Wa na'y magsigig reklamo diha kana mauna na'y will of God. Tagaan ta mog sample. Ingon magminyo dili. Imong rason moingon dayon na nakay trabaho. Ingon dili pa. High school pa man ko. Wrong. Imong emosyon, sus gagibok-gibok kalami na gyung igakos, kalami na gyung idog. Okay kay emosyon. Check. Faith. Mao ba ni makapalambo sa imong pagtuo? Makapaduol ba ni nimo sa Ginoo? Isa muragwa kay di man sa kay ko hinimbahon. Wrong ang duha. Wrong ang reason, wrong ang faith, ang emosyon ray awas-awas. Ang sama na maayo na nga desisyon o dili? Dili. Sige, manguyab ko Lord, dili. Manguyab. Second year high school pa man ka. Unsa may imong reason nga manguyab ka? Ang akong emosyon na in love na. Unya, kuha naman sa ko, kana ganing teenager naman ko, manguyab na ko. Unsa may imong buhaton inig panguyab nimo? Kani man imo
sulti. Ay, kuan magunagod kanang panguyab, igo ra man ang magtan-aw-tan-aw, storya-storya, holding hands, ana. Nya dili lang gid may mag-sex kay bawal man na siya, kay bawal man ko ana. I know that nga sala gid na siya. Ni balanse na ang imong reason ngadto sa imong faith nga sala na dili na maayo. Nya magkuyog mig panimba, mora na among date na mo serve ni sa church, di mi mosakay anang motor nga way lisensya, nya di mi mosuot sa hagunoyan, ana. Og naa ka ana, panguyab, bisag si kanyar high school pa ka. Ngano man, ang imong reason ug ang imong faith ug ang imong emosyon nagkasinabot. Sakto ba dili? Anak, manganak pa mi Lord, dili na. Pila naman inyong anak? 5. Unsa imong trabaho? Housewife. Imong bana? Panday. Ang ayan pa, dili na. Reason, di na pwede. Ang imong emotion siya, nindot magyudugdog, Lord, oy, once a week lang god, ana. Narago na stupad nako, ana, nya saon man gyud, lami man gyud kay na, bisag pari, lamian man ana. Ana, mao na emosyon. Oo, sakto man sad. Pero ang imong reason ingon ayaw na. Unsa may buhaton? Moingon dayon ka, magkondom lang oy, magpills lang or magpalaygit lang ko, magayudi lang ko. Moingon dayon ang imong reason, moingon dayon imong faith, oy, bawal na ha. Dili na gusto ang Ginoo ana, kay imo nang gipugnan ang kabubutos Ginoo. Nya moingon din imong reason, unsa ka fasting and abstinence na lang. Ana ay naa man day safe period ang kanang dili fertile ang babay. Maulan na atong i-timing sa pastilan sa danaw, kadiyot ra man na kausa ka buwan sa mo na gitawag fasting and abstinence. Nya makapaduol na nimo sa Ginoo kay niingon man ang Ginoo, take up your cross and follow me. Magkasinabot din mo ana. Mao day na inyong sundon. Unyag mamabdos gyud. This is the will of God. Di ba? Ginay manindog na ta.